Hello, maayong hapon guys. Hapit na magabi. Ano pugkog. Kaning gibuhian og is tilapia. Aray. Nanato ko na ba tayo makita ng isda. Wala ba sila nagtago? Saba ang mga isda. Mga baki, may naagagmay. Asa ang mga isda, ang tilapia. Puro ako nagliyok na. Dagan na gid mga anak niya nga isda oh. Para tangi zoom be. I-zoom na to ang video kung nabay mga isda ang gagmay. Tuara ang mga isda. Dagko na ba oh? Na yan ang ilang mga dagko gaya ng mga hindi makita ang dagko eh. Sa ilalom kita mga tilapia. Wala jud tilapia ng gawas to. Mga dagko. So, pakita. Wagi ko nakita yan nga dagko. Tilapia. May ragyod. Thanks for watching. Basin sa sunod, makita ang tilapia ang dagko.